Naan ni kwarta sulod sa U-box ba? Patay ka na. Agay. Di malasa. Flat screw man di ay ni. Saan manirong na? Gahi man kaayo. Uy, kawatan ni ba? Hoy! Kawato ni mo nino. Dili oy. Say dili. Klaro kayo kawato ni mo ni. Pataka ramang ka oy. Ako amang guning motor. Ang ako lang yabi, nasulod rin sa U-box, nalimot ko, nalakan ako. Malas pa dyan kay flat screw pa dyan akong dala, dili screwdriver. Screwdriver, ada imong problema? Oo. Imuha man kaning motor. Oo, ako ani oy. Na ako diri gamitan lang sa niyo. Hala. Lagi ka ani mga ato kag motor no. Dili oy. Hala. Sige, pagamitan sa ko ani ha. Sulbab, salamat kaayo ani ha. Sus, makuha na gitaw niya akong yabi, makapuli, nagyong ko ani. Ay, nakuha lagi ng screw. Usa na lang yodam. Asa naman to? Dara. Tigahi. Okay. Ay, may gani na aka. Nakuha na gyud. Aw kuha, oy. Unya, unsaon naman nimo naron? Langkaton ra nako ni ma'am. Ana ba ana? Tapos tangtangon ning kuan dire para matangtang ang kaning likuranan ma'am para matangtang ang U-box. Mamatangtang. Tangtang ani na. Lingan gid ni mo sir ay. Dako adyo ni moglubot sir oy. Buyag dam, buyag. Ay dara ding mong kuan damo. Imong Philips ko, salamat kayo ha. Sige, unya adto sa ko ha. Sige ma'am, salamat kay ma'am ha. Karon. Parta na ni. Samtang wala pa ang tagian eh. Tigahi ba? Yara. 20. Pailay na ni. Kapay mga sinsiyo. Wala. Wala. Siguro 20. 20. May nanidugang sa tong pitak. Uy. Asa man ang akong pitak? Biskot na. Putan ko atong bayhana di ay ba? Pantog rapay ko ning dako kog lubot.